Hi! This is Manang Mimi o si Manang Mimi lagi. Bitaw oy. Akong ipakita ninyo nga naghimo ko og kuan, durian ice candy. Kay naman ko koy bata din hinga gagsigig jug hangyo na durian ice candy lagi daw kay mga monster lagi mi diri sa durian. Ang uban, wa di ganag durian pero kami diring pamilyaha durian ang wa namo dinhi. Manaingon nga. If you don't like durian, you hate durian, but this family loves durian. So, himo may guys candy na durian. Kini nga akong uluhan ani nga ako ang vlog. Si Manang Nagyawyaw nya naghimo guys candy, durian ice candy. Mauna na siya akong trabaho kay ngano. Pila nagid ko ka mga adlaw ani nga. Sige hangyo na akong anak sige himo guys candy nya. Kana batang tugnaw di bigi ka ganahan maghimo gas candy oy kay tugnawan man ko nya di ko ganahan maghimo gas candy nga ting ice food tugnaw na kay ganahan man kay mga initon sila glawas guduha nya ako ray bugnawon ba mao nang nahitabo nga finally nakahimo na jud ko gas candy pero gisamok-samok nagyawyaw mao ni nga ang uluhan ani nga vlog nagyawyaw si Manang o mao ni kay ngano mula gito. Ay, nako, magawas dyan yung pagkabuhulana, uy. Ninja ra kasi mo patay ninjo. Binuangan na, ninja ra kasi mo patay ninjo. Bitaw eh. Okay. Yummy. Okay, we were going to make a durian, either ice cream or durian ice candy. Durian. We are durian monster. We're gonna make a durian ice candy. Okay. What we do is just get the seeds. Oh, they don't have much. It's just small seeds. Okay. I already washed my hands. Yeah. The half we eat last night and then the half one I ate it and one you eat it and then this is the rest. We're gonna make a durian ice candy. I like durian. Durian ice candy. Yeah. Okay, we got four seeds here, and then after this I'm gonna put it in here and we put condensed milk. I think we will not use sugar anymore though condensed looks already sweet and there's sugar in it I think. So okay, Let's get started. put the durian in the blender. Put the durian in the blender. We put a little bit of condensed milk because durian is already sweet. So we don't put much, but if you want put much, that's fine too. We have a good trip. For golden milk. If it's too sticky, you put a little bit of water. See? Boil the water and put a little bit of cornstarch. It doesn't really need to be. It's just up to you if you want a little bit sticky or not. For mine, I don't really have a measurement. I just put enough. Just calculate it. Boil the water and put a little bit of cornstarch. It doesn't really need to be. It's just up to you if you want a little bit sticky or not. For mine, I don't really have a measurement. I just put enough. Just calculate it. Just put a little bit and mix it first before I put in the boiling water so it will not be sticky. Hold on. Okay, now I'm gonna pour it here and try to mix it. When you see that it's clear, that's the time you put the durian. Okay, What are we going to do? mix the durian in there. Candy. Mommy, So our durian is soft. Mommy, how about you get this? I can't
man told us. Ang atong gibubo diri nga durian nga giblend o gipabukal nga tubig, gibutangan day na ako gimix nga cornstarch, any kalain-laing klase nga cornstarch mo work man siguro ni eh. Then human gipabukal na ako, gibutang na ako ang giblend nako na durian. Uy, mga magal ang atong durian, nagtibugol man. Ako nga naman gyud oy nga mag-ining-iningles ini maka-iningles magug ko oy kay giingnan magug sa akong kauban na mag-practice lagi daw ko sa tuman akong pag-practice bisan og maglugaw ko dinhi mag-iningles na gyud hinuon ko pastinlan tunyo bitaw Amerika magud pod ni oy maka-iningles magud pod ta kay atong mga kauban mga kuan man kay ilong mga pointed mag-ilong kini pong akong iningles mo hungaw pod sa akong pango nga ilong di wa nagkadimao hinuon paita lagi hinuon unsa na makuan ni si magal ani nagyaw-yaw nga nagakuraw og kuan kining ice cream durian candy man lagi daw ni mauna ni oy mauna man siguro ni Hinira ba pang ubang mga Pilipino kung mag-in-English ka bisag na ka sa Amerika akausahan pug ka nga gao in-English pod oy abig nakaanha mag-Amerika. Unyang maadtog Manila magbisaya lang jud ko bisag mga Tagalog ang mga tao dito aron di ko masabtan pareha ragod po na diri. Ingna lang gyud pod nga alanganin lang gyud pod ta mo in-English ako di ay. Nya ang alanganin pod purya lang sa maayo pod mangoreksyon. Tell me if I'm wrong. Bitaw oy gisapot ko aning akong kana bitaw magluto ka unya daghan kay magsurang-surang nimong mga bata bitaw. Usahay sa puton baya pug ka unya ang timplada nano nimo imbis kay kulang tug asin. Madaghanan na hinog asin kay kuan man nakalimot man ka kay abi nimo og kulangan og asin. Nabutangan na di ito. Unya og sugar pod. Gibutangan na dito nimo og condense. Sweet na dito siya. Butangan na po nimo og sugar kay or condense kay abi mo gwapa kay nagasamok-samok sa kilid nga bata. Mao pa ay. Yan na po iro dito nga nagsingal sa gawas. Ako na po tong isuroy akong ipagawas. Saon mo po ning iro ang di maganahan diri sulod mo. Sulod ra man na diri among balay og kadali din mo gawas kay di man siya ganahan. Kay naanad man sa gawas kay fresh man ang air. Musudon na siya direk pila ka oras din mo gawas gina siya. Bisag tugnaw pa na mag-ice. O karon nagsingal na pud siya mo ni nag kasipyat-sipyat nga ako ang kuan dinhi. Biskay mag-o in English unta ko di na noon oy kay street man kay ning magbisaya kag magyawyaw. Ay, bitaw, oy, sana mainsakto nagtimpla, oy. Kay ka na bitong magluto ka, dahil ma-affected ka. Kabawaan mo na nimong tao nga na problema. Kay nga no, either ang luto, kuwang sa timpla, or either para trapod. Kay maapektuhan man gud ang imong body. Muna nga ako, pag magdagi kog food, paingon dito sila yung tao, sure jud ko ana nga wag ginay lami. Kay nga no, matens man ko magluto niya, hunahuna, lagmir ka na sila man luto, oy. Unya, hunahuna ko, guy, hinawayon na bagyod ka ni siya. Manguan, may ngarap to kwa matoy lami. Nga na, bitaw. Tense ko muna, ang pagdaan ako dito, panagid hinoy lami. Samot. Pero giris balay ba yan, no? Matimingan ba yan? Pun malami ba yan siya? Kaya di man ko matens kaayo, usahay ra. Kung na'y magsamok-samok na ko. Unsa naman to nga akong giyaw-yaw. Ay layo na magigito-gituan. Ay, nako. Sige oy, pabugnawon ko ni. Mabugnaw gini na ako. Sige giyaw-yaw diri sa akong pagkuraw-kuraw. Sige oy, samtang ko nagakuraw, maga-yaw-yaw po ko diri. Yaw-yaw storytelling po ko ba? Kinig yung nilugaw. Katong mga dato, gito kakaog linugaw oy. Murag. Kami, nakaagi may kalisod. Ganap tong nilugaw nga
aron madaghan ang bugas unya mainat-inat pa, paniudto pa nimo alugawon ini kabuntag ug ini kagabi or muntag ana. Kay aron mabudget putangan deg asin ana bitaw. Kasuway jud ko ana ay. Kani mga dato di man sila kasuway kay hello. Why are you making what? Well, we make a lot so we don't make again. Ooh. Don't touch it, just leave it in there. Hold on kasi. Okay, that's almost done. You already put few in there. Okay, salamat. Bye-bye sa inyo. Salamat. Shout out sa inyong tanan. Diha mga friends and mga higalaan. Shout out sa tanan nga nagatanaw ani nga video. Bye-bye. Hope you have a wonderful day. Sige. Bye-bye.